Sa makausap pa, mayong buntag, kanatong tanan. So happy Father's Day sa mga amahan. So nga tong tema karon nga Domingo, si Jesus gipaila sa pagpikas-pikas sa pan. Jesus is made known in the breaking of the bread. Unsa ka importante ka sa ato ang lawas ug dugo ni Kristo. So mga Kristohanon, kabahin sa atong kinabuhi o naghatag sa atong kinabuhi ang lawas ug dugo ni Kristo. Pero kini magmatter kung unsa nato pag-ila ang lawas ug dugo ni Kristo sa maghihapon sa atong pagsabot o aplikar ang pulong sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. We as part of the body of Christ, kinahanglan nga mapuno ta sa pulong sa Ginoo. O kini nga pulong atong ikinabuhi kay mauman kini ang pagpuyo diha sa pulong sa Ginoo. Dili ta makaingon nga akong gipuy-an ang pulong sa Ginoo kung kini taman lang sa atong hunahuna. Wala nato gibuhat sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dali ang pagtuon sa pulong. Dali ang pagtudlo niini ngadto sa uban. Apan dili mahimong dali ang pagbuhat niini. Morning usahay gisaway ni Ginoong Kristo ang mga kining parisiyo o kining mga magtutudlo sa balaod kay maayo kay silang mo tudlo may tungod sa pulong. Apan ang ilang kinabuhi layo ra kayo diha sa ilang gitudlo. So morning usa nga atong likayan nga kung makapatik ta sa pulong sa Ginoo ato ning pag-aksyonan tungod kay kini pasidaan kanato og magamit nato kini nga pulong sa dihang makasinati ta og mga kalisdanan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao ni nga kanunay kitang gipahinumduman nga kinahanglan nga magkinabuhi kita sumala gayud sa pulong sa Ginoo. So dili kay kasara ta makapati sa pulong sa Ginoo. Pila na ta katuig na minaw sa pulong sa Ginoo. Maura ni atong ipabalik-balik pagpaminaw. So kinahanglan nga matisok kini sa atong patag kasing-kasing. We are always be reminded in James 1:22. Do not deceive yourselves by just listening to His word. Instead, put it into practice. So, dili lang ta kaniyang tigpaminaw lang sa pulong sa Ginoo, kundili atong pagabuhaton. Be a man of wisdom. Ang tao nga puno sa kaalam, dili ka na taman lang sa iyang hunahuna, kundili iya ka nang i-aplikar ang pulong sa matag adlaw niya nga pagkinabuhi. Sa giingon ni Kim Atienza nga laging ligtas ang may alam. We can use this in our journey as Christian, in Christian life. Because if we are filled with the Lord's word of the Lord, our faith will be strong. Kung kita puno sa pulong sa Ginoo, so laging ligtas tayo sa mga challenges sa kinabuhi.
Og dili ta dali limbungan sa atong kontra nga mawang yawa. Kay naa man nato ang kamatuoran, ang pulong kamatuoran. Ang Espiritu Santo nga nag-uban kanato, nagagiya kanato sa tanang kamatuoran. So ang yawa mura na siyang tiglimbong gikan sa kamatuoran, tigtuis sa kamatuoran. Pero kung puno ta niini, walay lugar ang yawa nga makalimbong kanato. Our God wants us to be victorious. Madaugon sa atong pagkinabuhi. Sama nga iya nang gibuntog ang kalibutan. Kung nagsalig ta sa Ginoo, sure ang atong kadaugan. Pariha sa kinabuhi ni Abraham diya sa atong unang pagbasa. Sa Genesis 4:14 to 20. Siya og ang 318 kas sinaligang tao ilang gibuntog si Kadorlaomer og ang kaabin niyang mga hari. So napawi niya ang tanang kaptangan, napawi usab ni Abraham ang iyang pagumangkon nga si Lot ug ang tanan niyang kaptangan lakip ang mga babae ug ang tanang mga tao. Si Abraham tao nga may pagsalig sa Ginoo. Kini nagpakita nga kung ang tao may pagsalig sa Ginoo, dili gayud niya pasagdan. So, iyang ipakita, iyang i-prove nga siya uban kanunay kanato pinaagi sa paghatag kanato og kadaugan. Tanang tao nga nasulat sa Biblia nga nagsalig sa Ginoo, wala gyud mahimong kawang ang ilang pagsalig. Nahimo gayud nga madaugon sila sa ilang kinabuhi og nagmauswagon. Faith and trust mao ang atong palig-unon sa atong pagkinabuhi. So, ang pulong pagtuo ug pagsalig murag common kay nga word sa mga Kristohanon. Sometimes murag corny na sa ato kining mga pulunga. Balik-balik. Pero subusahay palandungon nga bisag babalik-balik wala gyapon nato tagay og value o gimugaton sa atong kinabuhi. But for those who are experiencing hardship and difficulties, these words where they cling to in order to have strength and overcome the situation. So, moni ang gihuptan nga paglaom sa mga tao nga under sa atak o pagsulay nga gihatag sa atong kontra. In every story, dili gid mawala ang problema. Walay story nga walay problema. Love story man ka. Unsa pa nga story diha? Mga fairy tale, mga unsa nga story. Naagyoy mga short story, long story, nobela. Naagi nay problema. So dili mahimong istorya kung walay problema. Ang naghatag sa problema mao ang kontrabida. So dako kayo role ang kontrabida. Kay kini ang balikason sa nagbasa o naminaw. So in every one of us also aduna kitay tagsa-tagsa ka istorya sa kinabuhi. Og present gihapon ang kontrabida sa atong kinabuhi. Nga maoy naghatag kanato sa kahasol sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Kabug-aton, struggle,
Nag-struggle kita tungod nining mga kontrabida sa kinabuhi. But we will look our problem in positive way. Kay natural naman kini sa atong kinabuhi ang mga problema. So kung wala tayo ning kalibutan, so biyaan ako nato ang problema. So kaya napamunta sa kalibutan, na pirmigid niya ang problema. So we will think that nga kining mga problema naghimo kini kanato nga kita lig-on sa atong pagtuo sa Ginoo. So muning atong ibutang sa atong na i-condition nga kining problema kabahin na ni sa atong kinabuhi og naghimo kini kanato nga mahimong lig-on kung sa sundang muni nagpahait sa atong kinabuhi nga mahimo kitang mapuslanon diha sa kingharian sa Dios. Kay kung maghisgot kita problema, wala ra kini sa kumingking sa nasinati ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto 11 nga grabe ang iyang problema nga naagbat o nasinati sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Kung moingon tag pag-alagad, mas labaw ang iyang paghago ug makadaghan pang nabilanggo. So ang iyang gibuhat mao ang pagwali sa Ginoo, ang maayong balita. So ang resulta kanunay siyang mabilanggo. Mas daghang bunal ang nahiaguman o makadaghan magungaw sa kamatayon ang iyang kinabuhi. Makalima pahantangi sa 39 kalapdos sa mga Hudiyo, makatulo latiguha sa mga Romanhon o makausa batuah, makatulo makasinatig pagkalunod o makausa gianod-anod sa tubig sulod sa 24 ka oras. Og daghan pang uban nga iyang nasinati nga dili siya komportable sa iyang kaugalingon. Sa daghang panaw giagian niya ang mga katalagman sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudiyo og sa mga dili Hudiyo og daghan pang uban. Apan bisan pa man ini bisan pa maning tanan, wala gyud siya mulunga sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So mo niya atong unahunaon kung kita naay problema nga imbis nag-alagad sa Ginoo, imbis nagsimba sa Ginoo, naa na mahinuon ni takboy ning mga problema. So mao ni ang atong unahunaon nga kung napura na ta sa problema tungod kay nahutda na ta og pamaagi usaon pagsulbad nini atong lantaw ng kinabuhi ni San Pablo. Nga bisan pa man sa mga problema nga iyang na sinati, wala gid siya mulunga sa pag-alagad sa Ginoo tungod kinasayon siya nga luyon ining tanan. Adunay dakong ganti nga gitagana sa Ginoo alang kaniya. Kung kaya ni Apostol Pablo ang iyang mga kalisdanan, walay rason nga dili usab nato makaya ang atong mga kalisdanan. Salig lang gyud sa Ginoo. Sa sige nato atubang sa problema, dili na ta makurat niini. Immune na ta sa problema. So dili na ta makurat. Primero no murag butata ta kanunay daling problema. Pero kadugayan, amaana na tada na. Dili na tada balihon. Pero kanang bago pa bitaw kang kasinati og problema nga murag igo-igo gyud imong igo-igo gyud sa imong kaugalingon. Kanang nga panahon mura ka gitikyupan sa kahayag nga tanang kangit-ngit na lang ang imong makita sa imong palibot. It seems nga wala na'y paglaom. Sumugini ang kasagaran masinati sa mga tao
nga kanang mupagit bitaw makaagbat og problema nga igog yun sa iyang pagtuo. Nga murag balance ang kinahanglan balanse ba? Kay kung di ka makabalanse, tikalbong ka. Like what happened to the disciples of Christ after his death, it seems they were covered with darkness. So hopeless. Walay paglaom. Kaya ang ilang paglaom, waman, pildi man. Apan sa diha, sa ilang pagpanihapon, diha sa pagpikas-pikasapan, sa paghatag kanila, diha-diha nabuka ang ilang mga mata. Mao kini ang gahom sa lawas ni Kristo. Sumo ni ang atong kanunay gibuhat, nag-ambit kita niini. Atong gisaulog karon ang lawas ug dugo ni Kristo. The feast of Corpus Christi. Unsa ba ka-importante ang lawas ug dugo ni Kristo sa atong kinabuhi? Isip mga Kristohanon. Ang lawas ug dugo ni Kristo balaan. Naghatag kini og kinabuhi. Apan naghatag usab kini og silot. Magdepende sa atong kasing-kasing kung giunsa nato pagdawat ang lawas o dugo ni Kristo. Diya sa atong second reading, kita gipahimangnuan pag-ayo sa atong pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo. Nagingon diri sa gibasa kaganina, kay sa matag inom o sa matag kaon ninyo nining pan, ug sa matag inom ninyo gikan nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Mao ni ang maayong butang ngatong makabot kung kita matidud-anon o nagsusi sa tong kagalingon diha sa pagpartake sa maong communion. Apan ang pasidaan diha, magsugod sa versikulo 27, ang mukaon sa pan, umuinom gikan sa iyang kupa, sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Sumo ni ang atong hinumduman. Dili lang kay basta-basta ta mo partake ing lawas ug dugo ni Kristo. Sa gikaingon kabalaan ang lawas ug dugo ni Kristo. Busa kinahanglan nga matag usa magsusi sa iyang kagalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug iniinom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang sa silot sa iyang kaugalingon. Unsa may resulta niini kung kini iyang gibuhat nga dili takos? Ang resulta maoy hinungdan nga daghan kanato. Di ko mo kaninyo kay apil ko gyapon nga nagmasakiton, nagmalawyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kon susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan man kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inig silot niya sa kalibutan. So inig maka sinati taog mga kaluyahon, mga sakit. So atong evaluate ang atong kaugalingon. Ngano man kaning naing-ani man ning akong kinabuhi. So sa atong kaugalingon kita makahibalo kung unsay hinungdan sa atong kinabuhi.
So kita ray nahibaluman kung unsa na sa atong kasing-kasing. So kinahanglan nga kung atong nasuta ang hinungdan, so dili na ta maglangan. So atong isurrender sa Ginoo ang atong mga kabugaton. So kami nga gidesignate nga maoy umuhimo sa balaang Eucharistia, wala kami nakakita sa inyong kasing-kasing. Kung naabay inyong ang nabas inyong kasing-kasing ang ayugot, dili pagpasaylo sa atong kasing-kasing, ihatag kana sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo ang tanan aron madawat ang paglig-on sa Ginoo sa atong pagtuo ug dili ang silot nga bunga sa atong tigpakarong ingnon o bunga sa atong pagkahipokrito. So, usahay bugat sa atong kaugalingon ang pag-angkon sa matuuran, pero angay ginatong buhaton. Usahay sa ato musimba, pero naay kaligut-gut sa inyong mga kasing-kasing. Usahay musimba nga adunay mga kabugaton o kanang gahi mo pasaylo, and then mo partake sa communion. So kanang sitwasyon mao'y atong angay nga ibutang sa atong hunahunag kasing-kasing nga dili kani makapahimuot sa Ginoo. Kung imo nang pagabuhaton nga naay mansa sa atong kasing-kasing o magpartake ta sa communion, so mag-away ang dautan ug maayo diha sa imong kinabuhi, kung sa may maapektuhan ang atong lawas. So kinahanglan nga atong sutaon pag-ayo atong kasing-kasing sa atong pagpartake diha sa balaang komunyon. So aduna koy personal nga kasinatian nining Eucharistia. Ako lang ning i-share gamay kay ako ning gilikay-likayan nga ako'y mag-share nining Corpus Christi kay mura man og wa ko'y ikasulti niini, mura man og kini ang sirado akong nahuna ba bahin sa lawas ug dugo ni Kristo. Apan gituyo man gid sa kahigayunan nga ako'y mo share niini. So ako na lang gid sa kini ang pahimuslan ng kahigayunan. So sa dihang gi-ordain ko nga deacon, sumabot og mga isa ka bulan. So diyan nagsugod ang kini ang kalami ba sa kinabuhi. Lami kayo. Lami kay ihilak. Gikuso-kuso o gipanlawan pa gyud sa mga problema. So unsa man akong gibuhat niya tong tungura, si Bishop Naibalo nini o sa mga tao usab diya sa gahog, ginawa sa ta. Kanang problema bitaw nga di ka makatulog ba? Kanang problema nga murag ganuyon gid nga may pay magpakamatay ka na lang. So bisan pa man ini, wala ikaw mo surrender. Ang
ang akong ibuhat para magaan. O di ang akong giampo sa Ginoo nga mahuman ang unta ni nga problema. Kanus apa ba kini Ginoo mahuman nga problema? Nga murag kang bugata man kayo. Pero ako gyapon gigamit ang pagtulun-an nga akong natun-an gikan sa tong obispo nga og sa katong giwali kanunay ni Father Asol nga tutut lang yun sa Ginoo. So, ang akong gihimo, dili ko mag-absent sa Eucharistia matagadlaw. Apan bisan pa man ini, bisan og sigog simba, partake sa communion, ampo, claim sa saad sa Ginoo, napagyapon, di gid mawala. Apan sa sige nako og kini ang kanaging tinuray gid ba? Okay, thank you. Nang wala na kisagol nga joke-joke. So, salamat sa Ginoo nga makapadayon ko ang istorya. Sa kanunay mo ginakong ibuhat, pabalik-balik i-claim ang saad sa Ginoo, pabalik-balik ka mag-partake sa communion, pabalik-balik og matag sayo para maubsan ang mga kabugaton sa kinabuhi. Og tinuod man, nipiktog yun sa akong kinabuhi. Sa una, murag namiyahong gid akong dagway. So makita gid ang bukog sa akong dagway, piyahong gyud. Pero karon, salamat sa Ginoo nga nibalik-balik na. So dili po pasabot nga wala ni problema. Pero mura og nakubiran ba tungod sa grasya sa Ginoo, nakubiran na gyud ang tanan. Na ang problema pero smile na lang. Dili na makapikto kayo ang problema sa kinabuhi sa tao kung kita magmalig-on lang diha sa pagdawat sa lawas ng dugo ni Kristo. So daw kay kahimuan ang lawas ng dugo ni Kristo sa akong kinabuhi. So sa inyo usap nga mga member niini nga iglesia. So kung makasinati mo og sama niini, so mo say buhata kay mao man kini ang atong barometro sa atong pagsalig sa Ginoo nga guan gid ba kini ang hutdon gyud sa Ginoo kung asa gitaman ang atong pagsalig kaniya. So sa kanunay ako naghangyo og ang simbahan kanunay nag-awhag kanatong tanan nga atong lig-uno ng atong pakigrelasyon sa Ginoo. Labi na gidasig ang tanan sa pagtambong sa daily office of prayer para sa kanunay usab maka-partake kita sa communion ug sa ingon niini mahimong himsog ang atong kalag ug dili ta dali matarog sa mga pagsulay nga atong masinati sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. O na atong ebanghelyo ug gihangyo og tanan sa pagpanilig.